Mas kang inita gayon. Saman, init dia sa inyo ha? O dili? Kunting inita diri sa mo agyod. Asa na ka to si Buknoy? Patabangon na ako to. Limpyo diri. Kay titilang sa buta. Di makaya. Mura magpuy-an na o kanin baksan. Latik na. Buknoy! Buknoy! Tuog man siguro to. Namingaw man. Buknoy! Buknoy! Dali, tabay ng isa ko, dali. Dali. Hala, naunsa naman yung mga bulak doy. Yung mga lagi na yung pangkatag. Naunsa naman ang bulak doy. Maglimpyo gani, no? Di ba kaingon ko ni mo nga kining tabangi ko dire? Pagkaunong ta kaning kuano, isnit. Na. Saan na pagbalik-balik. Tabangi ko dire limpyo ha. Kay mag-ui-ui ka diha. Pag unsa man ko doy, unsa man akong buhaton. Observe sa dire og giunsa nako. Ganiun ra. Pag ibuton ra gud ning kuan nga sagbot dire. Ay la pilang yuta. Pili lang ng yuta. Ha? Pili lang yuta. Okay, madala ba ya ng yuta? Inig-ibot nimo sagbot. Hello ka po dani ay. Matunok man tanyang bumbil. Ayaw pag ui-ui diya. Trabahoan na eh. Akong gisugo. Mag-jacket dahil ka, aron dili ka tunukan. Mag-jacket, magani ko oh. Huwat pa po kag-ingnon. Isa man ang style ni mo nga. Basta magtrabaho gani, kumplito yun naggamit. Di kay pataka-taka lagdas bag. Aw, mao ba doy? Sige, mag-jacket sa ko. Oh, mao kaayo. Ato na dito. Pagdali diha ha. Bantay dugay na pud mo balik. Sangit-sangit na pud og tan-awan ng TV. Dali ha. Sana all. Ako ang ingnon si Sindoy nga na ako'y kwarta kay mapalit mito ba? Doy, palit tag tuba. Naama ko'y kwarta dari. Ha? Palit ka, Buknoy? Tinood ka? Sige, pagpalit siya dito. Kay uho kayo. Dugaya po ni mo ingon o kaning mo palit ng tubaoy nga. Naamari kay kwarta diha. Sige. Meanwhile, Asa naman to si Buknoy, oy? Dugay-dugay man na balik. Na, mauna ni Ron. Uy, oh. Unsa man ni Pepsi manigi dala? Ingog tuba. Gamay na nabilin, oh. Naama ko'y nangayo. Lain po dili ka manghatag. Ingon ka. Tuba imong paliton nganong Pepsi man lagi na imong gidala. Maong Pepsi akong gipalit. Kay kung tuba, dili ko kainom. gago!